Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud ang mga masakiton sa ilang espiritu. Ang ato sa mga benefactors and donors atong iampo nga hatagan unta sila sa mga kaayuhan sa ilang mga sakit ug madawat nila ang ilang mga panginahanglan nga mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamo sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanahon mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo ang talahorong mga balansayon sa santos nga kwarisma, magandam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw ug makasangyaw kami sa imong maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Dito nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa hagbagatan sa halaran. Unya gidala ako niya gawas sa agis sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan ang tubig gikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan dala ang usa ka pisi ug unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting.
Unya nagsukod siya glaing 5 ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagatuhod na ang giladmo niini. Unya nagsukod siya glaing 5 ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagahawak na ang giladmo niini. Unya nagsukod na usab siya glaing 5 ka metros ug ang tubig nahimo nang usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kun mulangoy ako. O giingnan ako niya, "Tao, nakita mo ba kini?" Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba, ang daghang mga kahoy isig ka daplin niini. O giingnan niya ako, "Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pagabot niini sa patayng dagat, kini mahimong tab-ang. O bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pagayo ang mga isda, kay moabot man dito kining tubiga, ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanang hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon, ni kabsag bunga, mamunga sila matag bulan, ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga, ug tambal ang ilang dahon." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahom nga Dios, ani auban ka nato. Ang Dios ni ako, mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios, ani auban ka nato. Ang Dios ni ako, mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan, ug ang atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong kalisdanan. Busa wala kitay gikahadlukan. Bisan kung matay ug ang kalibutan, ug ang bukid mabalud ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios, ani auban ka nato. Ug ang Dios ni ako, mao ang atong dalang panan. Dunay subakan sang mga tubig, nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaang mga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Diyos ana sa iyang taliwala. Wala kini siya'y kahadlukan, kay ang Diyos mutabang kaniyay, inighayag sa banag-banag. Ang makagagahom nga Diyos, ani auban ka nato.
ang atong kuta mao ang Dios ni Hakon. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo, ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahong nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Hakon mao ang atong dalangpanan. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Hesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og dito'y tao nga nasakit sulod na sa 8 ka tuig. Nakita siya ni Hesus nga naghigda didto og nasayran ni Hesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay sakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Ug diha-diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao ni adtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya.
Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Hesus kay giayo maniya ang tao sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil Dahil ikaw, ikaw, O Kristo. Usa sa mga nindot nga pagtulunan nga gihatag karon sa atong ebanghelyo ug sa pagbasa nga kining sala mao ni siya ang atong babag nga makapahimos ta sa gahom sa Ginoo. Mao nang magantos gyud ta sa atong mga sakit ug kasakit basta naatay sala. Lingi ay mong tupad ing naon sa man roy imong sa nya moingon gani siya mauni ing na murag magantos gyud ka nya dili rasad kitay magantos tungod sa atong sala ang atong isig katao magantos pod kay ang bunga sa sala makahilo sa kinabuhi mo nang maguba ang relasyon magkabungkagay na hangtod manag-away o mauna na nga maparalyzed na ta din ataganahan mo tagad din ataganahan mo kuyog tungod kay naa naman ang sala. Diri sa atong unang pagbasa ang mga kahoy nga nagtubo daplin sa suba katong tubig nga gikan sa templo magsigig pamunga unya ang ila kunong mga bunga lami nga kanon unya ang ila pag yung dahon tambal sa sakit ngano man kay didto man ang ilang gamot nakakonektar sa tubig nga makaayo sa tubig sa kinabuhi nya kinsa man ning fountain of water or living water mao ni si Hesus mao na nga si Hesus diri sa atong ebanghelyo nakaadto siya atong tubig nga inigkakutaw maayo ang mga masakiton nga makaabot didto iyang gipakita nga di nakakinahanglan mo adto sa tubig ako na ang tuburan sa kaayuhan pero doon na siya gi-warning sa kaning masakiton pagkita nilag usab ingon dayo si Jesus diri ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unsa may ngilad nga nahitabo sa masakiton before siya nakikita or naka-encounter ni Jesus 38 katuig siya nga dili makalakaw. Karon na may mga tao nga 50 na gani katuig wa magtinagdanay dumot to the max. Di nakakalakaw padong sa imong gidumtan. Di ba? Gay kaduhang lingi sa imong tupad ing na wa karoy gidumtan. Ana nasay uban dili makapangalawat ngano man ga puyo-puyo man ga kabit-kabit man ga same sex man nganong gituyuan man gid nimo aron lang gyud ka dili makakalawat nya mosimba ra ba usahay naman gid ini magpabunyag kugos pas bata nindot pa kay dekorasyon ang bata gasto pagdako kay tanan pero inig pangutana na to unsa man mo kana magpa-special nako dinhi usahay bunyag nindot kay mga naong oy ana mga batan-on kayo inig pangutana nako kinasal mo wala pa father kalma hara mo sulti nako unya kani inyong bata inyo ning pabunyagan nya kamong nagkugo sa bata og nagatiman sa bata way mga kasal unsa may mutakod ngadto sa inyong anak ang living water o ang poisonous water ang poisonous kay ang sala kusog kay na manakod kusog kayo ng muhatag og ngilad nga hitabo kini bitaw rong gubat sa kalibutan sala man bunga man sa sala kinirong atong mga linog kining atong mga kamatay kining mga sakit bunga man sa sala god
Nga naingon sila nausab na kunong atong ozone layer kay nadugta na, nahilis na, mao na nanay global warming, mao na ang ato rong mga uwan porti ng kusuga, ang ato mga bagyo di na normal porti ng kusuga, hastang mga sakyanan ilagpot na ngadto sa ibabaw sa mga building. Ngano man na nawa man nas una tungod nas atong sala. Grabe kayo ron ang sala. Nga hasta ang niya sa simbahan, di na kahibaw nga sala na di ini. Muna ingos Kristo, ayaw na pagpakasala. Nga naman, maputol ang atong koneksyon sa Ginoo. Ang sala, muputol sa atong koneksyon. Ang sala ni Adan og ni Eva, dito sa paraiso, misirado sa paraiso, og nawagtang sila sa maong kalipay nga ilang gipahimuslan. Mao nang nanaog si Kristo, ato nirong gihandom ang iyang pagluwas nato, nanaog siya to reconnect, iyang sumpayon pagbalik. Apan, di siya mamugos. Ang kahoy, dili pugson sa suba nga tagaan ti kag tubig. Ang kahoy gyud maoy mo hatag sa iyang gamot og mosuyop sa tubig. Kita gyud maoy mosuyop sa tubig. Kita gyud mangayo sa grasyas Ginoo nga mao ang sakramento. Sakramentos kumpisal, ug wa kay kasal sakramentos kasal, ug wa kay bunyag sakramentos bunyag. Kining Eucharistia. Ana ba? Nilingi ako ng imong tupad. Ina ang imo bang bunga makahilo o makaayo? Ana, inaon sa man na makahilo o makaayo. Unsaon man sa ginikanan pag-ingon sa ilang anak ayaw mo pangabit or ayaw mo pag premarital sex kung siya mismo o sila mismo nagsigig buhat anang pagpangabit. Di ba? Parihar sa nas amahan, dili katudlo sa iyang anak nga ayaw pagbisyo kung siya bisyoso kayo. Kaya ang iyang mga pulong, igingon niya ayaw pagbisyo, makahilo na na. Nganong makahilo man, muingon mo to yung anak, ikaw gani. Sulti-sulti da, murasag unsa da. Unsaon man pag-ingon sa mga ginikanan na ayaw mo pamalikas, ayaw mo panglibak, kung ang anak nagsigig katanaw nga siging pamalikas, siging panglibak ang iyang ginikanan, ang imong pagbadlong sa imong anak, ang imong pagtudlo niya kunuhay sa Dios non nga mga pulong, mahimong makahilo. Musumbalik man. Lisod kayo. Parehas pari, muingon ko ninyo, ayaw mo pangwarta, palit mong slat, unya ako rang gipalit og sakyanan nga nindot, ako rang gigastos akong mga kabit ang kwarta nya ang simbahan gakaga lang naong wa ginahimong project. Muingon gyud mo makahilo na ng akong sulti, nindot bayaon ta na pamalit mog slat, magtinabangay ta, ihatag inyong kwarta dinhi, pero kamo nga naka-observe sa akong binuhatan nga yawanon kayo, buingon gyud mo ayaw na ningwarta kay ng parian. Pero makakita saan mo nga gigamit gyud nato, daghan ang mga nahitabo nga mga nindot sa atong parokya, moingon gyud mo sige suporta kay klaro kay na. Nilingi ay mong tupad ina ganahan kang mo palit og slat. Naganahan pa ka? Ambot lang, tanawa lang ninyo sa dang akong buhat unsa man nakaayo o nakahilo sa katawhan. O nakaayo, di suyop sa ta. Kanapay nindot, karong gani mga tao, siging suyop anang drugas. O tanawa, unsa ilang gisuyop, makaayo o makahilo? Kahilo mga tarong ra ba kay na mo tabi? Mga anhi magay na nato usahay. Dahil padero, wala dyan ko'y bugas padero. Lisod kayo ka na ko. Ako din tutukan ang mata na ko. Pila man ginasuyop ni mo. Madugay hinoon, baka na magtanaw, bitata na yung taong may kay mo tabi. May kay mo tabi ba? O niya nahibaw, tas iyang binuhatan, makahilo na ang iyang pulong. Mangingila da.
pagkaaron ingnon. Mao bitaw si Jesus giingnan niya ang mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Kay may man kay sila mutabi, may kay sila mohimog binuhatan. Ang ilang gibuhat, mag-fasting kada semana, muhatag yod og sana tithing. Unya memorizon pag ina nilang Bible katong Torah, anang pagtulunan ni Moises, ang balaod ni Moises, memorizon gina nila. Porti nila nindota, magsulo pa silang mga sutana, nga nindot kayo, parehaan nirong niya sa inyong atubangan. Pero matod pa ni Jesus, wa nila puy ang ilang gisulti. Kanabitang magsigitag simba, nakilhan tas mga tao nga siging simba, ako siging misa, niya ang akong binuhatan yawanon, makahilo ta. Oo, makahilo. Gitawag nag-skandal. Nga naman, katong wa mo simba, din aman to mo simba. Labi nagwa to sila mga bit, ang ila inom ra, niya ikaw nga siging simba, ni inom pa, mga bit pa, pero sige kag tunol anang naang hostiyas ngadto sa pakalawat. Maingon tong uban, ay lagsimba ba sa ganun. Kana ganyo, liminister man ganina, arang-arang pata, inom ray ato kana iya, inom sugal pa, kabit pa. Oh, di ba? Sige kag simba diri. Unya, live in ra ka. Maingon na sila, sa may kapuslanan simba, kita live-in siya, live-in, sige simba, parihara eh. Naapil pa hinoon ni mo kaigo ang simbahan, sa kanang pare, wa say siguro, naasad na. Wa na, patay na tanan, makahilo na ta. Gitawag na bad influence. Muna ingos Kristo, ayaw na gyud pagpakasala. Mao bitaw diri sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Siguruhon gid nato nga kita aware nga ang Dios uban kanato. Way makaikyas nato sa matas Ginoo. Makaikyas ta sa mata sa tao, pero di ta makaikyas sa matas Ginoo. Uban siya kanato. Siya ang atong dalangpanan. Pero di sa tamudangop niya, dili siya mamugos. Nya unsaon man nato pagdangop sa Ginoo, biya sa sala. Ampo kanunay og be a channel of graces, not the channel of sins. Ana gyud. Maura gyud na atong buhaton kay ang Ginoo musilot gyud nato pinaagi rasad sa atong binuhatan. Ang silot makahilo ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Ang reward mahimo tang mabungahon og masimong source of life and healing to others. Kuna bitang daghan dinhing muanhi gahapon diha na say ni Dool, pasalamat luha-luha gyung mata Father, usami sa imong natukuran og balay. Salamat gyud kay Father, sud sa 30 ka tuig na namong anto sa among Pinoy-anan, karon pa gyud may nakahigda og tarong. So ay kuno ninyo kanabitang makahigda na ka nga wa na kay kabalaka nga matuan pa ka iniguan, largo imong tuog kaysa una Father no, iniguan magpunsisok lami usay magbarog na lang mi, pili adtong lugar nga way wa kayoy uwan way to nya managpayong mi dito sud sa among balay. Karon pa der maayo na gyud nako, congratulations, guba nya na ninyo. Ana nya nganong nakabalay man sila, nganong nakahigda naman sila tinarong tungod ninyo nga mipalit og slot sa sitiyo. Tungod nato nga nagtinabangay sa pagpaambit sa atong grasya. Nyag magsige mo palit aning atong slot sa maning SBF dag para sa atong kumbinto. Unsay tan-aw niyo sa atong kumbinto, makahilo o makalipay? Palit mo mayong slot kay daghan pa kayo. Di lang sa karon mo report pero o pa koy update. Makalipay man ka. Lipay gyud. Ana nya napatay
napatay DCHS kanang atong para sa pista o para sa atong Holy Week. Karon na ba ni envision ta na ini propose nato pader nindoton nato inyong sugat. Usa na sa atong nindoton sa nato ang atong way of the cross, nindoton sa nato ang atong kaning vigil, ang atong prosesyon. Daghan kita gipanghimo karon na nindoto nato. Ang sugat karon dako-dako gina atong budget ambot wa man sa ko magsigig monitor anang ilang practice, nindoton ko no nako bantay bitaw. Pero ang akong gi-warning nila ni gasto tagdako dili aron pagpasikat, nindoto nato ning atong mga Holy Week, Lenten nga mga gimbuhaton ug ang ato sa kunong pista karon, ang atong pista karon first time tingali ni nga nindot kaayo ang mga activities. Ambot lang munindot magyud ka ni nako dili lang unta ni para lang malingaw ta, kung dili ato gyung ipakaylap nga mao ni resulta basta maghigugmaay ta, mao ni resulta basta minus ang atong sala, daghan ang grasyas Ginoo, munindot gyud ang kinabuhi, dili ngilad ang kinabuhi. Nay katapusang lingi ingna kada semana na ta mamalit og slot tingna. Pila ra man ang 500, pila ra man ang 200, kadali ra na paliton. Bitaw haron kada semana sa ta nakapaambit sa atong makabuhi nga bunga. Di na gani kamo palit, wa na makahilo na nang imong kwarta. Manindog ta mga mabungahon. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios ang Amahan nga naghatag kanato sa tanang maayong butang. Busa mo ingon kita, Dios sa kaayo patalinghogi kami. Diyos sa kaayo patalinghogi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa walay puas magmanggihatagon sa ilang kaugalingon sa pag-alagad kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kagahuman, patalinghogi kami. Nga manggihatagon kitang muhalad sa atong kaugalingon, sa ingon mutubo kita sa atong pagsunod kang Kristo, nga may malumo o mapaubsan ng kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghogi kami. Nga mabatunan nato ang tinuod nga diwa sa pagpaubos, diha sa atong pagtagad sa mga kabos, sa mga dinaog-daog, sa ingon maila nato ang presensya ni Kristo diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og gugma og suporta gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghogi kami. Nga sila nga nanaguna kanato, mahiusa uban sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, patalinghugi kami. Ginoong Dios, Amahan sa mga grasya ug amahan kanamong mga kabos, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo, dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usay igasago
Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Unta unta sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa kanay paghimaya sa iyang ngalan alang sa atong kapusdanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag. Mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maygon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang kingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako ay kalawat kanimo, panipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Hinimaw ako lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iuna sa inyong kapasayuan. Nawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanong, gidawat sa kabus. Ang sagaway kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. Kaluhi paglimpyo kanamo Ginoo ug bag-uha kami pinaagi niining langitnong sakramento. Makabot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung mga bunga. Nya mahitabo ra ni sa atong kinabuhi kung kanunay gitang connected ngadto ni Hesus dili maputol pinaagis mga sala. So biyaan nato ang sala ug ipaambit nato kanunay ang makabuhi nga kinabuhi dili ang makahilom. Salamat sa mipaambit nga hinato sa makabuhi nila nga grasya ang namalit sa atong mga slots. Wala pa lang kuroy update, padayon lang tagpalit sa atong mga slots is BF Dag 500 pesos per slot para sa ato ning kumbento nga naghapit na mahuman nga sa ato sad nga kaning DCHS special slot tag 200 pesos para ni sa atong pista o sa Holy Week celebrations. Nya nasa taan ni 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos. Ang ato sad nga DSAP investment slot nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum, open pasab siya, mudawat patag mga investors. Salamat kay ninyong tanan. Atong pakpakan ang atong mga namalit sa slot. Salamat kayo. Ang ato sad nga schedule sa Holy Week, ato na ning gisigig publish dinhi sa atong platforms o sa ato dihang tarpaulin sa gawas. Picture na ninyo, i-share na sa atong mga kaigsuunan, nya mo apilta sa atong mga nindot nga kalihukan panahon sa Holy Week. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos na po sa kaluy,
Jesus, maluy ka kanamo, pasaylo